Matthew chapter 5, verses 33 to 37. Balik ta sa pagbarog palihog mga igsoon. Matthew chapter 5, verses 33 to 37. Nakadungog usab kamo nga giingnan ang atong katigulangan kaniadto, ayaw pakyasa ang imong panaad, kundili tumana ang imong panumpa ngadto sa Ginoo. Apan karon sultian ko kamo, ayaw gayud panumpa kun manaad ka. Ayaw panumpa sa langit, kay ang langit mao ang trono sa Dios, o sa yuta, kay ang yuta mao ang iyang tumbanan. O sa Jerusalem, kay kini mao ang syudad sa halangdong hari. 36, ayaw kamo panumpa bisan gani sa inyong ulo, kay dili man kamo makaihap or makapaputi o makapaitom sa usa ka lugas nga buhok. Ingna lamang oo kun oo, or dili kun dili, kay kun may mosubra pa niini kana gikana sa yawa. Let's pray. Heavenly Father, thank you Lord nga niining takna sa kagabion, ikaw ang buhing Dios nga magpasabot kanamo sa imong mga mensahe. Salamat kay Lord nga kining mga mensahea mo fit ni sa tanan nga nanginahanglan niini amahan, sa tanan nga maabot niining mao nga mga mensahe o Diyos. Salamat ngang imong gahom magapanglihok sa ilang kinabuhi. Gamitan ng mga pulunga o Diyos nga magtudlo sa matag usa kanamo Ginoo. Gamitan ng mga pulunga nga magtransform sa kada usa namo. Mao ni among gipangayo, giampo, salamatan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen and amen. Magapanglingkod tang tanan, mayong gabi. So tumana ang imong panaad. Kanang nas imong tapat na tumana imong panaad. Natay mga saad. Natay mga promise na mga panumpa. Nya ningon si Lord nga tumana gyud na. Karon ako mong pasabton ani unsa ni siya ang dako kayong epekto sa kinabuhi sa tawo. Pag ang tawo naa siya yung panaad or panumpa o niya magkapakyas-pakyas na siya, maunay iyang hilakan diha sa mga pag-ampo. Nga Lord, maunay, pero wala siya mahimo kay nga naman, resulta man to sa iyahang mga panaad. So, nganong niingon si Lord nga kaniadto, nag-ingon nga kung manumpa ka mo or manaad ka mo, tumana. Pero iyang giusob, dinhis New Testament, ingon siya nga, kung ayaw na ka mo panaad o panumpa, or kung manaad ka mo, ayaw mo panumpa. Ngano kang gisulti ni Lord? Because daghang kinabuhi sa mga nag-ila og Dios nga nagkaingon-ingon tungod aning panaad, panumpa. Pareha nimo ni og nako. Dali kita makasultig mga panaad o panumpa. Di na good ko, promise. Onya, ang ato ra bagyong pagpanumpa or mga panaad nagdepende sa atong mga feeling. Kung nasakitan, di nagyug ko. Or unsa pay lain, daghan gyud kayo. Dingon si Lord nga ayaw na ni. Kay nakita man gyud sa Ginoo nga ang tao nahimo siyang tinunglo, nagkaingon-ingon ang iyang kinabuhi tungod kay naa siya mga pagpanaad, pagpanumpa nga wala niya gihimo. Munang ingon si Lord, ayaw na. No? Dili na kapasaaron, dili na kapapanumpaon. Because makasala ka o makasala pod ang imong gisaaran. Sa mga asawa o sa mga bana, sa kasal na ay grabing panumpa ay dito. Unya, pagka kana nga mga saad o panumpa, magkaingon-ingon na gani na, mauna nang inigabot na, ang resulta gyud ana, bisag unsaon na natog ampo. Nga naman, Lord, hatagig kalipay, hatagig kalinaw, bisag unsaon pa nag-ampo. Hangtod nga mutuman ka sa imong gisumpa, panumpaan og mga panaad, diha pa na mahitabong, naadyon mo, naadyo tayo tinuod nga kalipay og kalinaw. Sa Bible mga igsoon, daghan kayong gisuwat diri nga mga panghitabo kabahin aning mga panaad. Pagsugod sa New Year, Lord, promise, basahon ginako ang Bible about Revelation.
Pagka December, Lord, humana ko basa sa Bible. Ang uban, gabalik na lang, pag yung kakasugod. Dagang panumpa. Ang sa pailain. Kasagaran mga promise ka ng mga in relationship. Dagang kita mga promise, Lord, promise, di nagyod ko mag-tik-tik sa uban. Di nagyod ko manawag, di nagyod ko magkihat sa uban. Ano? Siya ragyod, ikaw ragyod. Nya, ug mapakyas ta anak mo nang di ta malipayon. Ngano man, doble man guna siya nga sala. Kung kita mga Kristohanon, pag naatay mga panaad nga wala na to imo mas doble, mas dako patag silot kaysa mga di magtotoo. Ngano man, kabalo naman tas kamatuoran. Di ba? Amen? Muna ningon si Lord, ayaw gyud kag promise. Ayaw gyud kag panumpa. So, ingnara, oo, kung oo, dili. Nya, galing, o gusto dyo ka, kayo comfort ni mo siya, ako nang, og itugot sa Ginoo, kaluyan sa Ginoo, yan na lang. Di kay promise. No? Kuya Roger, mo adto dito nga, mahuwam ko, nya, karong katapusan, nga na. Inse, isa pala, Andre, bayan ko karong katapusan, nga na. Ha? Kasagaran sa mga tindahan, butangan dito. Ibutang dito sa tindahan nga. Ugma ra utang. Di ba? Nya, pag adto nimo ugma, naragapon ang karatula nga, ugma ra utang. Ugma ra utang. No? Nya, labi na, grabe kayo, gikan og camp, init kayo dito sa camp, pag last night, nya, mag-open na sa mga pastors. Muduol sa ilang mga pastors, and then may nga din, pastor, sa iluwa kay ko, badlungon ko. Oh, promise. Tighinlo na dyan ko sa church, hangtod. Nang hinlo, ragdo ka Domingo. Paabot na puglaing camp. Nga na, mga anak po, promise, di ko mag-uyab-uyab. Humanon sa gini, humanon. Then, ingon si Lord nga, ayaw na naghimua, kay maunay hinungdan, nga dili malipayon imong kinabuhi. Dili malipayan ng kanabuhi. Sorry sa paggamit sa word nga tanga. Ano saan ang word nga tanga, gani? Sa English? Ano siya danghag? Ha? Ha? Kana bang ingana ba? Kasagaran po, wala naman unta ta na mga kinaiyaha kay kana nga kinaiya nga kanang magdinanghag or kanang gatanga. Iya naman na sa mga wa pa ka sayod ka matuoran. Usahay kining Kristohanon mas mulabaw pa katanga. Pwede ba ta magamit ana nga word? Okay? Mas mulabaw pa siya katanga kaysa wala na kaila Ginoo. Kabalo mo ngano? Ang mga Kristohanon nakabalo sa promise sa Lord. Og sure ang Christian nga ang promise ni Lord muray mahitabo. Pero adto gyud mo salig sa tawo. Di dubli iyang katanga, tama? Na ako nang gamiton, bahala na magmayon ng foul na nga word. Basta kay mahigmata gyud taron ani. Kay pwedeng karon gamin-amin ka pagkaugma, goal na po ka. So, ingon si Lord, kaniadto gitudlo ni nakadungog kamo verse 33. Nga giingnan na nga kita sa atong katigulangan, kaniadto, ayaw pakyasa ang imong panaad. Kung dili tumana ang imong ipanumpa ngadto sa Ginoo. So ayaw pakyasa ang imong panaad. Muni giingon. And then nang labay ang libuan ka mga katuigan, kining tawo mo pakyas ra gyud gyapon sa saad. Munang niingon na si Lord apan karon sultian nako kamo, ayaw na kamo panumpa kung manaad mo. No? Mga covenant ba? Kasabutan. Mutriangle ang porma sa kalibutan. Di gyud mapusob ang akong gugma ni mong garaon kayo, no? Mutriangle ko, no? Hello? Ay, nako intawon. Kaya nga sa kasal, naa dito gipanghisgutan ng mga gipasabotan nantong mga sing-sing, mga unsa na diha nga mga promise. No? Kani nga sing-sing.
Samtang ako ning isuot. Di na nako sumpayan. So ningon sila apan karon sultian ko kamo ayaw na gyud mo panumpa. Kung manaad ka, ayaw panumpa sa langit kay ang langit mong trono sa Dios o sa yuta kay ang yuta mao ang tumbanan sa Jerusalem kay o kini ang balaang syudad sa hari. Ayaw kamo panumpa bisan gani sa inyong ulo. Kabantay mo nang lagi promise. Kabantay mo nang mga sign nga. Oh, promise pa. Promise. Di nagyog ko, promise. Lami unta no kada panumpa di ka motuman. Promise pa, paputol pa kog dunggan. Inig kawa ni mo gibuhat presentar dayon putanay den tagdunggan ni. Karon di nagyog ka manaad sa sunod. Samo ta tumayo paputol pa kog ulo. Napay uban manumpa nga ang silingan mo itong luhon. Tinuol lagi na promise mamatay pa mo. Ang langaw sa mong silingan. Ano po kang manghilabot sa lain? So ningon si Lord, ayaw na nagbuhata. Nga naman, nakita ni Lord, unsa kadako sa kadaot ang nahitabo sa kinabuhi sa tao, sadyang naa siya panaad, gandit niya buhaton. Kanabitang wa kayo kay lami nga kanon, pagkaon, unya wa po'y sud imong bulsa. Pero kung matinuwanon lang ka sa imong saad, sa imong kaugalingon, saad di mo sa imong pamilya, saad di mo sa imong isigkatao, saad di mo sa Dios, malipayon kaayo ka. Basta gatuman lagi good ka. Pero dili ka ni kakamaong mutuman sa imong panaad, sigurado na. Dili gyud ka magmalipayon, latos pay abuto nato diha. Sa Bible mga igsuon daghan kayong panaad nga wala nila gituman. That is why nagkaingon-ingon sila. Arita sa kaning Acts chapter 5. Familiar kayo nato ni kay sige natong gihisgutan kining duha ka magtiayon nga nagkasinabot sila ilang pagpanumpa. Na? Si Sapphira o si Ananias or Hanani or Ananias. So, Acts chapter 5 verses 1 to 11. Ningon diha, may magtiayon nga si Ananias o si Sapphira nga nagbaligya sa katigayunan. Apan gikuhaan ni Ananias ang halin og nasayod niini ang iyang asawa. Wagon na madlong ning asawaha nga nang limbong niyang bana. Wa pun na madlong ning nga bana or ang asawa bay manglimbong. Nga ang nahabilin gitugyan niya ngadto sa mga apostoles. Si Pedro maingon kaniya Ananias nganong nagpatintal ka man ni Satanas, nganong namakak ka man sa Espiritu Santo. Oy paminaw mo ha. Pwede kita makapamakak sa tao, sa pastor, sa imong ginikanan, sa imong isuon, sa imong sikatao. Pwede gyud ka makapamakak. Ang Dios naman diyan nasayod. Pero ang Holy Spirit di gyud ka kabakak niya. Tanawa. Anong nakapamakak ka man, pinaagi sa balang espiritu, pinaagi pagtipig sa bahin sa halin sa katigayunan. Sa wala pa nimo ibaligya ang katigayunan, imo kadto. Og sa dihang ibaligya na, ang halin imo gihapon. Karon nganong namakak ka man? Muna yung pangutan, nganong namakak ka man? Dili ang tao ang imong gibakakan, kundi ang Dios. Sa pagkadungog ni Ananias niini, natumba siya og namatay. Ug ang tanan nga nakakita niini nangahadlok, unya nanuol ang mga batanong lalaki og giputos nila ang iyang lawas og gidala sa gawas aron ilubong. Wa kabalo ang asawa nga nabilin sila nga nalubong na day ang iyang bana tungod kay nanaad nga wala buhata. Sa verse 7, sa paglabay sa mga 3 ka oras, sa man alas 12 naman, ni alas 3 na gidwa pag ginauli. So, wala pa siya masayod sa nahitabo kining asawa. Si Pedro maingon kaniya, tug-ani ako, niampas siya dito, ngutana, asa man akong bana? Kumusta man siya? Asa man siya ron? Si Pedro maingon kaniya, tug-ani ako, maora ba kini ang halin sa iyang katigayunan? Si Sapphira mitubag, oo, maora ka na. Kasabot ni sila, nila baligya niya ang tanang halin, ihatag yun nila sa buluhaton, sa Ginoo. Niya, gikuhaan dayon nila katunga.
Busa si Pedro maingon kaniya, nganong nakasabot man kamo sa pagsulay sa Espiritu sa Ginoo. Ang mga tao nga naglubong sa imong bana, ana-ana sa pultahan, og dadon kausab nila sa gawas. Diha natumba si Sapphira og sa tiilan ni Pedro og namatay. Unya, misulod ang mga batan-ong lalaki og ilang nakita nga patay na siya, busa giyayungan nila siya ngadto sa gawas aron ilubong tupad sa iyang bana. Kini may klarong till death do us part. Pakaslan tikaw. Unungan tikaw sa imong pagkabakakon hangtod sa tong kamatayon. So nangahadlok pag-ayo ang tibuok simbahan og ang tanan sa mga nakabalita niini. Unsay nitabo? Sa diha nga nakaibalo ang tibuok simbahan nga mo ni gidangatan sa limbungan sa bakakon, nahadlok sila ayo. Kita naa ba tay kahadlok or gapaabot tas mahitabo ni Hananayag sa Sapphira sa tong kinabuhi? Sige ra matag panaad Ginoo. Ilabi na kanang naas kanang kinabuhi nga luwasunon gyud kaayo. Oh Lord, pag naayon ako gipanumpa gisaad gyud ako Lord, di nagyud ko. Ilabi nagnaasa grabe nang gyud kayong. No? Lord, mahinggawas gyud ko ani nga kaso Lord. Naron tay pamaagi nga di kon mapriso gyud ko ani. Bangi ko ani. Ini kahinggawas na. Buhat na po. Sige, panumpa ba? Pero lahi sila, ang church, pagkabalo nila sa gidangatan, sa managtiayon nga, nagkasabot nga mamakak, nangahadlok sila ayo. Now, timan ini, kung ugaling ikaw, dinhi sa atong panagtigo, or kaning nga church, kung ikaw sa imong kaugalingon, nakita nimo si pastor nga wala nagmatinud-anon sa iyong mga panaad sa Ginoo. Ikaw pag matinud-anon sa imong saad sa Lord. O na kay naobserbahan nga kani siya wala nagmatinumanon sa saad kani siya. Ayaw siya og sunduga. Ikaw mismo nga nasayos ka maturan pagtinguha nga makatuman ka sa imong panaad sa Ginoo. No? Kadtong humanan na naad unya imo gihapong himuon paabot lang. Kay makaingon juga hala no bitaw no dili mo day niingon si Lord nga ayaw panaad kay ingani day ang consequence. So dili gyud ka moingon nga monghatag pagyud kag pizza, no, mahatag og pizza nga karong katapusan. Sa tuig bas mahuman na nako ang Bible og basa. Karong katapusan sa tuig. Daghan kayong na disgrasya ana. Luoy kayo ang ilang kinabuhi tungod kay naa sila yung mga panaad nga wala na nila tagda. No? Padayon ta mga igsuon. Napaylain. So kining tawo nga mulimbong or dili mo buhat sa saad, mo ni hisgutan kagabi usa sa mga kaigsuonan nihatag ani nga bersikulo. Pag manglimbong ka or mamakak ka or di na ka mubuhat sa imong isaad, dunay diversion nga nahitabo sa imong pagkaanak sa Dios. Ato nang basahon be? Tamayon kag anak ka sa Ginoo be atong susihon og anak bagitas Ginoo arita sa John chapter 8 verse 44. Kay basin og mahananayag sa Sapphira na putaan ni ron. John chapter 8 verse 44. Ningon si Lord, mga anak kamo sa inyong amahan nga mao ang yawa. Ang yang gingnan ani mga Pariseo. Og buot kamong musunod sa mga tinguha sa inyong amahan. Mamumuno siya sukad pa sa sinugdan. Wala gayud siya mudapig sa kamatuoran, kay wala man niya ang kamatuoran. Sige ko no, ikaw ra, sekreto ra, pangutanay mong kagaling, naa ba nako ang kamatuoran? Sa man ang kamatuoran? Kanang pag kinabuhi nimong matarong. Kung mamakak siya, dera, natural lamang kana kaniya kay bakakon man siya o bakakon man siya og amahan sa tanang bakak. Karon, sige pa dihang mga pamakak diha. Ayo. Sige, usbag basang Bible og kinsa kunong anak ning mga natural ra na lang kanunay na lang mamakak.
Ako ning paabot dire kay gusto nako nga maklaro pud ba. So nay gamay kadaugan sa testimony. Kamo pag naa gani mga pagsulay, pilian ninyo nang magpaubos mo unya mo salig sa Dios. Moro na atong kalingaw ana. So 2021 month of September abot og November, gisingil ko nga wa ko kabayad sa tubig aning church. And gikan og December abot og June, gisingil na po ko kay wa po kuno ko kabayad. And then last na ko pag abot sa bill ni adto ko ni bayad 300 ang bill sa unsa karon nga month August. Bayad ko 300. Unsang pagkahitabuan nga naaman ko'y pending bayron nun gikan og September 2021 abot og June karon nga year. So ang September abot og November ni ambot siya 1,000 kapin. Unya ang December abot og June gimaynusan 1,000 gihapon kapin. So 2,000 kapin akong bayranan. And then nara ko'y 300 dito nga bill nga langarong last nga bill nga adto ko. And then ang akong kasing-kasing ba nasamok gyud ayo nga lamig gyud kayong kuan. Pero nagpaubos ra gyud ko pa ito ra gyud ko ngay nga naman dili ko gustong naay bikil sa akong mga pag-ampo. Mao ba? Sige lang. Masitol ra unya na ma'am. Sige, dalasan ni dito kay dili ko modawat anak naapay mga kuan are. Di sa ko pabayad anak. Dalan ang resibo. So gidala na kong balik ang resibo. And then niingon ko sa ilaha nga ako na nalipod gyud ko sa akong katungdanan nga alagad sa Ginoo og sa akong pagkakristohanon. Mauna nga up to date gyud ko nagbayad. Monthly gyud ko nagbayad. Di gyud ko mangayo mong resibo o sa may resibo o nang gibagyo mata. Wala gyud ko. Last na ko nga bayad. Before ko ni adtog daguhoy wa naabot ng bagyo. That was last week of the month. First week of the month sa December. Di ko makahinumdom. Dili ko makalimot. Kinsay na adihang dapita, unsay gisgutan, tan-aw paganig TV ko dito kay dugay mo ko na entertain. Ako na bayran 700 kapin kay dako-dako man tag tubig kitong naay kami nga event Thanksgiving sa pato. Wa daw, wa dito gyud. So, sige lang. And then kalit og niingon nga, duha na man ini kay niya pa man di ay December abot og June. And ko last week ni bayad man po ko ana. Giingnan man kong ihapit ra diri ang resibo ihatag ra diri. Sumura kog nahasol nga sige lang. Ayaw sa ni ko na. And then kagabi gi-pray ra jud nako, Lord, di po ko gusto nakuan kay church mani ako sad hindi ko gusto na ibabag sa akong pag-ampo, especially kay nako yung mga pagsuwaysad. Gusto nako nga akong kasing-kasing hiluna sa Ginoo. Pero nahasol kayo ko tungod kay sa kabisi-bising tao. Minsan lang naman ko moadto pa jud ko dito kanunay way tawo. Bayad na ako, mo nang nahasol ko kay tay manaan na god. Nya dili dawaton kay nako na ko ipinding. Unya kabalo man tag naglimbong ta or wala. Kamo og nakabalo mo nakalimbong na mo padayon ra mong mahimong limbungan. Hinumdumi niyo na birthday ra ba jung nanay. Siding giwali dito ni Pastor Prima, di gipasabot na naa nakas church, Christian na ka. Kay kung dugay nagsimbal limbungan pagyapon ka. Kanang metrosan ninyo diha sa inyong makurente basig wa na naga-function. Inyong mga metrosan sa tubig basig wa na naga-function. Wa na gyud may metrosan. Nya happy ta ngisingisi ta. Hello? Or may yung kang insin ni bayad naman ko, nyawa dyan kakabayad. Happy ta, ngisingisi ta? O nya, di ta maulaw sa Ginoo ngayo tag panalangin, Lord, panalangin ko. Si Lord, asa man ang bersikulo, adihang ningingon ka mo mga limbungan, pauswagon mo na ako, padatuon, panalanginan mo na ako.
So, ang mga anak sa Dios gitudloan tang magkinabuhig unsay gisulti sa iyang mga pulong. And praise God, human na mag-pray gabi ni ulan nga pimi. And diha na ni are nako sa likod. Giapil yun ako pray nga Lord, di ko gusto na ay conflict. Kaya ako ganing gusto nga og maka-apil manggaling ko sa session. Maka-impart sad ko sa mensahe nimo didto nila. Makita nila nga ingani di ay. And then, suddenly kagabi ni chat, Pastor, okay na di ay. Na diri. Inko ayaw nagdelita ha, ayaw nagdelita. Imagine na raguna perting gubaa sa image sa church og maingana manggaling tinuod ng tinuig na kang wa ka kabayad. Imagine na September, unya September naman po ron. Unya magdungan magyuna inigabot sa tubig na apoy kuryente, inigbayad na kog kuryente naa po nang inigbayad sa tubig. Nya natinga ko anong wala almost 1 year good. Sunod ano magdala ko body cam tingaling magbayad ko ba kay rong. Pero mga igsoon wala tay gitumbok nga tawo no kay ang tanang tawo masayop manggod. Basin pod nalimtan tra or nga nabitaw. Kanunay biya na silang busy mo anak ko. Naay taga Richley, naay taga PSA, usa pa tong naadihain. Kadag yun na anak nako. No? Munang magpaabot ng taon ko dito. Gaya, ay, klase pa ko. So dili gid pwede ning ato ang pagpanglimbong. Kamong mga estudyante Kristohano na mo, banggaon jud mo ani ba? Christian na ka, kabalo kang wa ka katuon, mangudigo pa ka? Nya di ta maulaw? Inig kagabi mo dong ato sa Kuya Roger na ato prayer house. Lord, ikaw pa kinadakag tingog. Lord. Hiluan sa nato ang atong una-una, ang atong kasing-kasing, ang atong kaugalingon. Kay aron wala tay babag. Mo ganin ingon si Lord. Nasayod siya nga ang tao di gyud katuman sa iyang saad. Munang dili na lang pod siya pa sa aron. Kay kung musaad pod siya, ang usap pod nga tawo nga iyang gisaaran, nasayod pod si Lord nga tanga. Musalig pod. Muna ningon si Lord, ayaw na magpanaad saad, ayaw na magpanumpa-sumpa. Ayaw mo panumpa kung manaad ka mo. Nga naman, si Lord rang ang nanaad og iyang gipanumpaan og siguradong mahitabo. Amen? Unang sige kong ga-monitor po sa ito mga young people. Ha? Naaran ninyo kung magpatuyang mo sa inyong gibati. But hinumduman mo na ko, next month pwedeng wala na ng inyong gibati na pulihan na nagkasuko. Sumpa-sumpa mo, pulo panaad mo. Tarungon na to ni. Ang church di ni pabebe. Pabebe. Di pwede ka diring bata-bataon kag tudlo. Kay impirno og langit ang atong paingnan. Unya, magbinataay ta dire. Magduwa-duwa lang tani. O sa man simba-simba, tudlo-tudlo, tarak-tarak, duwa-duwa. So ang word ni Lord is stricto gyud kay siya nga kung unsay gisulti dire, mao ni himoa. Ayan na lang kag tig reklamo. Unsa to? Proverbs 19 verse 3. Sakto? Proverbs 19 verse 3. Ang tawo maghimog mga kaugalingong kadaot, pinaagis iyang kabuang. Pag na mo resulta na, ang Diyos may basulon? Munang kung ingon si Lord, kung kasaligan kas gagmayng butang, kasaligan kas dagong butang, bisag ginagmay ra ng imong saad, tumana na. Kung saan kas imong anak, palitan yung ka na kong sinilas, palitig yun. Kung ikaw po anak mo, saan ka? Iniguna na kong sweldo ma. Antog yun, palitan ka na kong bag ma. Nga ka ng uway. Harong dili, madaling maguba. Bukag di ay. Sudlan nagsaging? Or knitbag ma. Palitan yun ka na kong knitbag ma. Kaya nadawat ka kong trabaho sa bangko ma. Cashier na ko dito ma. Kana na ang, sitaw ka na, accountant man ang mga kursoy nga na. And then sweldo na ko mapalitan yun na ka na kong bag ma. Unsa may imong ganahan nga bag ma, katong tulo ka color, pula, blue o yellow, knit bag. Bisag unsa ka gamay ang inyong panaad buhatan na kay mo na magkaingon-ingon gyud ta.
Ako ning gitun-an og ayo mga igsoon, even nagbasa ko sa Book of Numbers, nag-ingon dito nga kung ikaw asawa nanaad unya imong bana walay apil sa imong panaad, then ang imong bana mo babag kana nga panaad dili dawaton sa Dios ug ikaw mismo dili ka pa kasadon sa Dios. I mean pasayloon ka sa Ginoo sa imong panaad. Pero kung kamong duha nakasinabot nga manaad, unya ang usa ninyo mao'y mubabag, singlon ang nibabag. Ingon diha, basahon nimong Book of Numbers. Kay naaman ko diha ron gasubay. Singlon. Parehang Hananiah ug Sapphira nakasinabot silang duha. Pero nakasinabot po silang duha nga manglimbong. Hello? Muna usahay mga igsoon, maminaw ko mga istorya. Ako na lang yampos, Ginoo kay wow ko kabalo tinuod bago ni or dili. Ngano makaingon makan tinuod ba ni or dili? Kay daghan man pong mga panahon nga mauni nya di tinuod. So, gusto ni Lord nga magpakatotoo ka nga anak lagi ka sa Dios. Kining anak sa Dios dili ni siya mamakak, dili ni siya manglimbong, dili ni siya. So, Lord, nasayo jud ka Ginoo nga wala jud ko naglimbong, up to date jud ko kay nalipod ko sa imong ngalan. Church jud ni. Di gyud ko gusto na ay pending, di gyud ko gusto. Kay nahitabo na ni kaniadtong dahi 5 months nga akong gibayran. Bugat kay akong kasing-kasing kay mana manggod ni. Sige lang. Pero karon di na kay nakahinumdom man ko tanan. So, ingon ra gyud ko sa Ginoo, Lord, di gyud ko gusto na ay kan. Human sa prayer, ngape, ato dito. Kadawat din kong text, Pastor. Okay na di ay, niingon si Kuan. Nga okay na di ay. Oh, see? So, pwede na ka mo balik dream bayad atong 300. Ako na po yung naghuna-huna. Tigumon ka na ako. Sa katuig, bill. Ampo, rabitaw ka sa Ginoo. Kabalo ka pagkulang ka sa word ni Lord. Pagkulang ka sa iyang mga saad, mao nang ratol ka, problematic. Di ka kabalo kung sa imong buhaton, magkinaon sa nawa ka kabalo kung sa imong kulang man kas pulong sa Dios. Wala man nimo hupti ang mga saad sa Ginoo. And napa mga igsoon. Gusto gyud ni Lord si Santiago iyang gidala ang pagtulun-an ni Kristo kabahin ni ining pagpanaad. Makita ni siya mga igsoon sa nasa James chapter 5 verse 12. Mao gihapon, parehara sa gisulti ni Jesus ningon siya. Labaw sa tanan, James chapter 5 verse 12. Mga igsoon, ayaw kamo panumpa kung manaad kamo. Ayaw panumpa sa langit o sa yuta o sa bisan unsa. Ing na lamang oo kun oyon kamo, dili ko dili kamo oyon, aron dili kamo silutan sa Dios. Kung may mao ni siya, aron dili kamo silutan sa Dios. Ato pa, kung naa kay mga saad or naa kay pagpanglimbong, silot gyud na siya. Silot ang imong maangkon ana. Imbis na nagpray kag blessing, nagpray kag panalangin, nagpray kag kadaugan, silot imong gipaabot. Because dili mo sugot si Lord nga magpuyo ka sa limbong hangtod sa hangtod na lang. Okay? No? So ang ato ba, arong pahulamon ko ani, arong makakuan ko ani. So maghimo kag pasalig nga karong katapusan. Dili lagi na pwede. Dili lagi na pwede. Especially karong Kristohanon ta. May mga Kristohanon, mga limbungan, mga bakakon, nga na sila. So dili gyud siya pwede nga kanang naatay mga panaad na dili gyud nato himuon mga igsoon. So dunay usa ka panghitabo sa Book of Judges mga igsoon nga bisag unsa kalisod sa iyang sitwasyon, bisag unsa kabugat na niya, iya gang gituman ang iyang panaad sa Ginoo. Although wala siya suguang nga manaad sa Dios, pero kay nanaad man gyud siya, so iya gyung buhaton. Ang iyang pangalan usa siya sa mga nahimong leader sa tibuok nasod. Ingon nga maghuhukom, ang iyang pangalan si Jephthah. Kini si Jephthah usa siya ka sinalikway sa iyang mga igsoon. And ang Gilead gisulong sa kaaway kay buot dilang bawion. Ang Gilead gipanag-iya na ni sa mga Israelite. Karon ang mga Israelita walay mangulo kanila paingon sa panggubatan.
Mao nang gipangita nila pagbalik si Jepta, kay kini si Jepta isog siya nga pagkamatang sa pagkatao. Imagine si Jepta ni suroy siya ani gipalaya siya siyang mga igsuon. Niadto siya sa dapit nga walay nakailan niya. Ang tanang bugoy, ang tanang fraternity sa maong dapit. Ni submit ni Jepta. Si Jepta may nahimot lang leader. Time nga gisulong ang Gilead, ningon ang mga igsuon ni Jepta nga atong pangitaon to atong isog nga igsuon nga atong gisalikway kay maog yutoy makaluwas nato gikan sa pagpanulong sa atong mga kaaway. So ilang gipangita si Jepta. And then nakita nila si Jepta niingon nga abi man ako naglagot mo nako. Abi man ako nagsungot man ako inyo man kong gipalayas. Abi man ako wa nako hinungdan. And then ang iyang mga igsoon, ayaw na, kalimti na to. This time tabangi mi, among gipanaad nga kung mudaog tas gira, ikaw na yung mangulos tibok Israel. Imagine ha? So ningon si Jepta, okay, kuyog ko ninyo. So makigira ni si Jepta karon. Nisulong siya, gisulong ni Jepta ang mga kaaway, mga igsoon, og tanawag unsay nahitabo. Sa iyang pagpanulong, nanaad siya sa Diyos. Maminaw kayo ha? Shh, maminaw. Ningos Jepta sa iyang pagsulong, Lord, pagpadaugon ko nimo sa gera Ginoo. Inigbalik nako ang unang mutagbo nako, akong ihalad kanimo pinaagis pagsunog. So nidaog yun sa gira og muuli na siya, nibalik na siya sa iyang pamilya. Tanawa pag-ayo. Judges chapter 11 verses 30 to 33. Tanawa ni. Judges chapter 11 or Maghukom chapter 11 verses 30 to 33. Naanata? Ningon diha. Si Jepta misaad sa Ginoo. Muna yung saad. Kung padaugon mo ako sa mga Amonihanon, ihalad ko nga sakripisyo pinaagi sa pagsunog ang unang tawo nga mugula sa akong balay aron pagsugat kanako inig-uli ko gikan sa gubat. Na diha? Amen? So mga Ammonites nilang bangga. Sa verse 32, busa mitabok si Jepta sa suba aron pagpakigubat sa mga Ammonihanon o gipadaog siya sa Ginoo. Wow! Nay kadaogan, amen? Padaogon ta sa Ginoo sa mga gubat nga tong yatubang karon, amen? Unsa mang matang na sa gubat, padaogon jud ta sa Ginoo. Ang akong pag-ampo mga igsuon mao nga si mama buhion pas Ginoo og mo survive pa siya. Nya dili tungod kay mabuhi ra, kun dili tungod aron nga mapanugilon gyud pod unsa kaga maayo ang Dios. Nga og mouli manggaling sila sa Negros, bisag kinsa iya katubang, isugilon gyud niya nga bisag maglakaw sa walog sa kamatayon di ko madlok. Ngana bitaw? Kay naagyan man niya. Muna nagpray ko, Lord, ma-survive dyan siya. Mo-survive dyan siya. Okay? O yan, sa verse 33, ningon dia, misulong siya kanila dito sa Aroer, ngadto sa dapit sa minute, 20 ka syudad ang tanan. Imagine na 20 ka syudad ang iyahang gisulong. O niya hangtod sa Abel Keramim. Makalilisang ang pinatyanay o gibuntog sa mga Israelita ang Ammonihanon. So, grabing kadaogan. Amen. Grabing kadaugan ang naangkon ni Jepta. Without knowing nga sa iyahang pagpanumpa, mapildi di ay siya. Padayuno na to, 34. Sa pag-uli na ni Jepta sa Mispa, gisugat siya sa iyang anak nga babaye nga nagsayaw og nagtugtog og tambor. Unsay pagpanumpang Jepta? Before siya nigikan? Niyon sa Jepta? Kung padaogon ko nimo, Lord, inig-uli nako ang unang musugat, akong ihalad nimo, pinaagis pagsunog. Karon kay si Jepta naaman siya'y bugtong anak nga babae. Pagkay balo siyang bugtong anak nga babaeng nidaog ang iyang papa sa gubat, mahimo ng presidente sa ilang nasod, mahimo na siyang anak og presidente. Grabe niyang lipayan, nagkuha siya siyang tamburin, unya maglipay ako, tungod sa So ang dako kayong kadaugan, dakong selebrasyon, nahimong dakong kapildihan og hinilakay.
Tanawag ayon ni. Sa pagkakita ni Jepta, gigisi ni Jepta ang iyang sapo tungod sa kasubo og mingon siya, "O anak ko, gipasubo mo ako. Gisamaran mo ang akong kasing-kasing. Nakapanumpa ako sa Ginoo og dili ko nagayod kini bakwion." Kita bang mga ginikanan dire mga Jepta ta? Na ay mga ginikanan ngayon, mga pastor, grabe ka kabadlungan ng akong anak. Pero sa laing bahay na po yung mga anak nga pastor, grabe na kung kabadlungan si papa, si mama. Na po yung mga anak ng anak. So hain na may mas worst anak karon. Asa na may mas makalilisang kanang badlungon ng mga anak. Aun murag natural tingali na. Pero mga anak na gani mo yung badlungon, guys, mama, si papa. Muna na ibaling kuyawa, no? Si Jepta hilak sa gayo. Ingon siya, "Nak, ipag-uol yun ko ni mong ayo. Gisamaran ni mo ang akong kasing-kasing. Wala ko'y samad sa among pinatyanag, tinikbasan sa gira. Pero na, uldo na samaran man tingali ko, pero di ni sakit, wala ni bali sa kuha ni nga samad, kay malipayan kung nang madaugon. Pero karon gisamaran ni mo akong kasing-kasing. Ano man? Tungod kay nanumpa siya. O ang iyang panumpa, mao nga sunugon yun niyang ihalad. Ang unang taong mutagbo niya, inig-uli niya gikagira. Now, tanawa, ang ako nakuha aning maayong pagtulutan ni Jepta, kanang di good niya balwion. Di good niya pakyason ang iyang saad. Ang dili lang pun maayo, nga kanang manumpa pa ka, nga ang Diyos naghatag na magkadaugan ng daan, manumpa pa ka. Gitagaan na kag 50 balon ni mo sa eskwelahan rek. Gidawat na gini mo, giluklok pagod gani. Unya mayon pagkapa, og tagaan ko ni mo 50. Sunugon gyud nako. Ang una na kong matagbuan nig uli. Gihatag na ang kadaugan, nanumpa pa. It means nga wa siya ni salig sa Ginoo nga gipramisa na siyang mudaog siya. Iya pang gustong paliton. And ang pinakanindot nga igsuon is, gituman gyud niya ayang panaad bisag unsa kag sakit para niya. Kita, manaad sa Ginoo. Pag-abot na sa punto, pag-abot na sa panahon, sa gitakda nimong panaad, niagi man ang, diya man kay problema, diya man kay kasakit, diya man kay kalisod, so wa na nimo gituman imong saad. Naisamot ang imong tunglo og kalisod. Munang buhata og unsay gihimo ani. Si Jepta nagpakitag dako kayong panagingnan nga bisag sakit kaayo para niya ang paghimo og pagtuman sa iyang saad tungod kay buktong ning anak, pinangga kay ning anak. Siya pag yun mismo mo ihaw musunog ani sa Ginoo sa igon nga halad. Bisag wa siya suguas Ginoo kay gani ang mga Israelita wala man sila tudloy nga maghalad og tawo, ang ipahalad mga hayop man. Pero si Jepta nanumpa siya. Gatugan siya kabaw ni musundo niya, no? Inig-uli na to kasagaran ng mutagbo, mga iro man, magyaningon ng ikog. Di ba? Karon kay iya mangyog anak. So ningon siya, "Anak, nakapanumpa ko sa Dios og di na ko pwedeng bakwion." And then naa pa siguro sila taas nga conversation, "Ano man pa, unsa man imong pagpanumpa, anak?" So nagpadung pa ko sa gubat, miingon ko ang unang mutagbo. Ako yung sunugon. "Opo." Nga na naman, parang drama ba? Anong gibuhat man imo? Nga na kunuhay. And then, naghinuktukay na, and then imbis nga lipay, selebrasyon, kay grabing kadaugan, nabalot ng sana, mga kagulanan sila. Tanan, tungod aning panumpa nga kinahanglang buhaton. And then sa Jepta kay nakapanumpa man, tanawa kung sa'y naitabo. 37. Sa verse 36, ang anak miingon kaniya, "Tay, okay na, sugot ko tay. Kung nakapanaad ka sa Ginoo, buhata kanako ang imong giingon. Ang Ginoo motugot nga makapanimalos ka sa imong mga kaaway, nga mga amunihanon. Apan mihangyo siya sa iyang amahan,
nga tagaan siya 2 ka bulan aron makasuroy-suroy. O, siya og magsubo ngadtos kabukiran uban ang iyang mga higala kay mamatay man siya nga ulay. Hello? Kini si Jephthah, grabe ka masinugtanon sa Diyos. Di siya kamaong mubuak sa iyang saad sa Diyos. Then ang iyang anak, liwat kayo niya. Imagine na sunugon siya, patyon siya, pero ningon siya, buhatan na. Patyon na siya sa iyang amahan. Sunugon na siya sa iyang ginikanan. Pero ningon siya, buhatan na. Tagay lang kog 2 months. Nga, magsuroy-suroy sa kausbohol, ligog dagat. After 2 months, sunog ako. Kay gisaad naman ka ako ni Mas Ginoo. Nakita nako dinhi unsa ka layo kaayo ang pamatasan sa atong kaanakan rong panahon na. Suguon ra gani nimo hugas og plato, di gani mo sunod. How much more anak sunugon ka nako ron? Mga anak, paminaw mo kayo ha? Paminaw mo kayo. Kay basig kaingon mong inyo rang ginikanan na bughat, apil si pastor o kabughat. Timan ini ha? Sa sulod sa panimalay, or sa church, or sa eskwelahan, pag naa diha di mutabang sa buluhaton, ang tawag ana niya pabugat, papasan. Di pa mutabang sa buluhaton, magpabadlong pagyod, murarag, pasanon pati ikaw, gagunit pakagbatong perting bugata. So nadoble ang akong kabugat. Pero kining anakan ni, gipakita niya, giprove niya, nga sa tibuok Israel, do na pa'y anak nga ing-ani og batasan, nga bisan pag ang mando sa ginikanan, sunugon ka, musugot siya. Mutan ta sa atong mga kaanakan karon, grabe ug di nimo singkahan, di gyud mo tuman. Na? Ug imo manggaling pug singkahan, mutuman pero mangluod. Musukol. Kinagrabihan na kaayo ni. Pero kung imong tan-awon diri ang nahitabo sa anak ni Jephthah, ingon ko siya, tay, buhata tay. Sunod ko tay, submit ko tay. Anyway, panaad man na nimo sa Ginoo, buhatan na tay. Pero tay tagay sa kog 2 months. No? Pag moingon ang imong parents or ang imong leader, doy, ayaw sag uyab-uyab. Ngano? Ikamatay nimo, mahilo ka og wa kay uyab. Nganong giingnan man kaniya, tungod kay nagtan-aw siyang pwede kang madisgrasya, maputol ang imong kaugmaon. Dili, klaro, di, hanap. Di, masabta na. Hello? Pero kay lagi, di man mapungan. So, basig makaingon po kang, ikaw, pastor, babagkas akong kalipay. Lahala diha, sige. Naarabay mga old school nga mga pinulungan. Nga may managkanon, nga inighungit nimo pag napasok ka, pwede rang iluwa. Musod ka anak, magkinaon sana, wag yung kay daganan. Sa gunsaon, sigurado na dyan na. So munang moingon ni mong gikanan, ayaw sana, kanino na ha. Natural naman ang crash, oy. Mga crash sa motor, crash sa, okay ra dyan na siya. Pero disgrasya na gani, so, gituman ni Jephthah, no? Balik ta ni Jephthah. Tuman ni Jephthah ang iyang promise. And then, ang iyang anak, ni tuman pod og nagmasinugtanon sa iyang ginikanan. Kabalo mo, bisan ba tingalig, wa mo'y ikahatag nga milyon sa inyong ginikanan. Sa lapi. Pero masinugtanon lang mo kaayo nila, mapaubsanon lang mo musunod nila, lipay na taon kaayo na sila. Oy mga anak, paminaw. Kita pagyoy. Uy, uwaw ba? Mopay mo ingon. Nanapod si mama.
Na po si Papa, kanus na po naron mo hilom. Sige, yaw-yaw. Kita pagyoy mo ing anak. Naunsa ng tao na, ay. Pangmata na ta. Amen. So, gibuhat yun ni Jepta. So, yung anak, nagsuroy-suroy. Tanawa, humno na ito nagbasa. Suroy-suroy ang anak. Tanawa na to. Basahan na to. Sa verse 38, gitugutan ni Jepta ang iyang anak o gipalakaw sulod sa duha ka bulan. Siya o ang iyang mga higala nangadtos kabukiran, nagsubo kay mamatay man siya nga ulay. Verse 39, human sa duha ka bulan, mipauli siya sa ila. Gibuhat ni Jepta ang iyang gisaad sa Ginoo namatay nga ulay ang iyang anak. Mao kini ang sinugdanan sa nabatasan nga mga sa nabatasan nga ang mga babaeng Israelita manglakaw sulod sa upat ka adlaw matag tuig aron pagbangutan alang sa anak nga babae ni Jepta nga si Gilead. Now, ang ako nakita din ingon ani siya, nganong nalipay kay kong aning anak ni Jepta? Hopefully, ing ani nga akong duha ka anak. By God's grace, ginapray na ko nga Lord, mostog ni tanon ni mo. No? You know what? The greatest evangelist, one of the greatest evangelists nga nabuhi sa kalibutan mga igsoon si Billy Graham. Graham or Graham? Graham. Unya, kada niya crusade, milyon ang mudawat sa Ginoo og mga luwas. But before siya namatay, gipangutana siya, unsay pinakadako nimong regret? Imong pinakadakong gimahayan. Niingon dayon si Billy Graham pagtubag, ang akong pinakadakong gimahayan mao nga mubo ra kayo kog panahon para sa akong mga anak. Nganuman, tungod kay padayon na siyang hapit na siya mamatay, tiguang na siya, ang iyang mga anak nangitag lain-laing mga lalaki, nakig-divorce sa ilang mga partner. I mean, nangitag lain nga mga partner. Ako kabalo sa mga anak niyan. Laki ba o bae? So, ingon siya nga kun sa bata pa ko, sa bata pa na sila, uban lang unta ko nila, makigduwa nila, makiglaag nila, i-date na ko sila, and then magtubo sila, nga ingani si Papa, ingani si Papa, ingani si Papa, ingani si Papa. Pag abot sa time nga magminyo na sila, mag-desire sila nga, Lord, ang akong makaplagan parihan ni Papa. Pero kay wala man. Mga young ladies, paminaw mo ayo, tanan nga imong makita, ilad, bawaan ni mo na, magminyo na mo. Ilad na tanan. Bisan pag unsa mo kasweet or mga dinihugan pa mo kayo. Inig magminyo, makaingon na jud kang, mao na ni. Munang tanawa ang inyong papa. Na? Tanawa gid inyong papa. Giunsa mo sa inyong papa, giunsa mo pa. That is why mga amahan, tagaig chance ang inyong mga anak. Mag-date mo sa gawas, kaon-kaon mo sa gawas, manuroy mo sa gawas. Ginagmay ragot, balot-balot, babalot, nga na ragot. Tempura, mga, unsa na mga tugsok-tugsok diya, sugba-sugba, nga, ganyan lang. And then mahimo kang example. Usa sa na-bless kayo ko kanay si Pastor, kisa ni Pastor Tanchi. Na? Pastor Tanchi. Na pastor na siya sa CCF, founder. Iyang anak, established na kay ang iyang anak. Established pod kayo tong partner na nga gustong makigminyo sa iyang anak. Pero kabalo mo ang iyang anak ning good pa. Ikaw ila-ilaha daw na siya pa. Ikaw desisyon pa. Kay ngano, dili siya confident sa iyang kaugalingon. Pero nakakita siya ayo unsa ang iyang papa. Ang pagkinabuhi sa iyang papa, ang dinadaan sa iyang papa, ang paghigugma sa iyang papa ngadto sa iyang mama. Nakita ni sa anak niya. That is when ingon siya, pa, ikaw mo'y pili. Kay ako puro, nindutan na kayo ni, pero ikaw. That is why kitang mga amahan, kamang mga batanon, mga kalalakian, someday, pag nangaminyo na mo, i-model og ayo ang inyong mga anak nga anak, ing-ani dapat ang imong mapili in the future. Unang-una, nag-alagad sa Diyos, may kahadlok sa Ginoo, responsible sa pamilya anak, unya mapinanggaon sa asawa,
mapinaanggaon sa bana. Same thing po na sa mga asawa. Ngayon yung ipakita unsa mo sa inyong mga anak aron someday ang inyong mga anak magminyo gusto jud ko ang akong mapartner kanang pareho ni mama aron makamaupong mo alaga unya sa among mga anak. Nakasinabot ba ta diha? Tumanon gyud nato ang atong mga panaad mga igsoon. No? Na kay gi-promise the Lord himuha gyud na unsa pay mga babag ana. Magkinaunsa pa man. So prepare ta. Prepare ta bisag unsay mahitabo. Anyway, naay mga saad sa Dios. Ug ang mga saad sa Dios maoy atong himuon. Now, for 2 months, tan-aw nako. For 2 months ang tanang kadalagahan. For 4 days. Musuroy-suroy sila sa kabukiran nga magsubo. Ilang giselebrar tong kamatayon sa anak ni Jephthah. In other words, mamatay man tuod si kining dalaga, kining nga babae. Pero nahimo siyang good example sa tibuok nasod kung maghisgotag pagka masinugtanon sa ginikanan. I tell you, sukad pag-start aning ministry. Kaning ministry ha. Bisan pa dito sa tagbilaran pagsugod sa ministry. Kadtong mga nag-submit, submissive kaayo, karon mga madaogon, professional na. Pero di ka mo submit, siguradong naa kay dili, mas madili, og madili pagyud ka. Ing ana lang, sabta lang og ayo, tungod kay kinahanglan yung buhaton nimo ang imong promise. So kung dili ka, kabalo kang weak ko, di ko kasuway na ko promise nga di ko ka buhat. So ayaw na og promise. Kanang nasa imong tapat na ayaw nagpanaad. Kay puro ra kasaad. Sulti igtarong. Ayaw nagpanaad kay puro ra kasaad. Na? Kita pod, kita pod, na ay tinuod nga nagsaad o tinuod nga mutuman siyang saad. Wata dito nagsalig. Kaya anhiyang yun mo salig anang tawo, nga kabalo ka ang tawo, di na mutuman, bisog sa mutuman na karon, mutuman ugma, mutuman. Pasunod adlaw, di na mutuman. Nahigmata na mo? Sige, makaingon gid mo nga, mao gid ni pastor, sig pamadlong, mao na day ni. Okay, so, arita sa matinumanon sa iyang saad. Og kana mao atong Ginoo. Amen? Matapos ta ako rin basahon. Hebrews chapter 6, 13 to 20. Hebrews chapter 6, verse 13 to 20. Sa pagsaad sa Dios kang Abraham, nanumpa siya sa pagtuman sa iyang gisaad. Wala. Si Lord mo ni saad sa tao, nanumpa siyang iyang buhaton. Amen? Pero ikaw tao ayaw sa saad sa Dios, og manumpa pagyo ka. Kaya di ka angayan. Tanawar ko na nasimantapad yung ingnang di ka angayan. Nga manaad. Grabe po nang. Di angayang manaad ba? So, muna, oy. So nanumpa siya kang Abraham, nisaan siya ka sa Abraham, og nanumpa siya ngayang tumanon. Kabalo ka, ang tanan nga gipanumpa ni Lord ni Abraham, nahurot ka tuman. Naa siya'y tulo ka gipanumpaan. Unsa man to? Great nation, great land, great blessing. Dako kayong panalangin, og dako kayong yuta yang madawat, og dako kayong nasod. O, nahitabo gyud no? Ang Israel karon, usa ka nasod, kaliwat ni Abraham. Ang yuta, tibuok nasod, naangkon sa kaliwat ni Abraham. Great blessing. Tanawa si Abraham, nahimong panalangin sa tibuok kalibutan, kay kaliwat niya si Jesus Christ. Dito sa iyahang, sa mga Hudyo man na si Jesus. Gipakatawo. Okay? Napa mo? So, ingon diha pagsulti nga sa verse 14, miingon siya, isaad ko kanimo nga panalanginan ko ikaw ug hatagag daghang kaliwat. Kami mga pastor amon ing gi-claim. Dili para sa among kaugalingon, kay ang kaliwat dinhi siya nang kag pastor ka unya 40 imong anak. Kada usa nila mga anak og tag 40. Ayaw pod oy. So ang giingon din nga daghang kaliwat ka na bang daghang makabig diha sa Ginoo. Madala nimo diha sa Ginoo. And that great blessing, kana nga blessing, magamit po nimo diha sa Ginoo. Kay kung magministeryo ka unya imong kaugalingon lay imong unahon,
Imong kaugalingon ray imo hang great blessing Lord, great blessing kay para nimo ay ayaw na lang. Di jud po na ihatag ni Lord. Kabalo mong po si Lord nga mahakog manggug ka kung tagaan ka na. Pero kung ang imong una-una great blessing kay para sa buluhaton sa Ginoo ngani one day. Na i-pray nato na mga igsoon. So then ingon diha sa verse 15, nagpailob si Abraham og nakadawat siya sa gisaad sa Dios. Kung ang tao manumpa, gamito niya ang ngalan sa labaw kaniya o ang panumpa maoy magtapos sa tanang panaglalis. No? Gamito niya, ako pang ipanumpa in Jesus name. Dinuod yun ni. Undang ang lalis. Sino kang nanumpa nas Ginoo? Ang uban pagid confident kay ba? Promise tiluod gina akong gisulti, mamatay pa ko akong mga pamilya. Wow, gasalig kay si Lord dili ing ana. Pero tinud-on Lord, i-honor ni Lord na imong gisulti, hurot mo. Hurot gid mo. No? Halimbawa sa hiring-hiring diha sa korte, sila tanan manumpa, ang kriminal nanumpa, gisaad nako sa ngalan sa Ginoo. Og sa tibuok nasod sa Pilipinas, wag yung ko nakabuhat aning mga butanga. Mamatay pa kog akong pamilya. Ang katupong gibuhatan, manumpa pagyapon. Na di nakakabalog kisay na makak na nila. Lami, untag tinuod na yung mga matay, ditso. Inig panumpa kay bawal yun yung mga pakyas ko siya. So diara, in verse 17, buot tinawon pag-ayo sa Dios alang kanila, nga mudawat sa iyang gisaad, nga dili gayod niya usbon ang iyang tuyo, tungod ni ini, gipanumpaan niya ang iyang saad. So dili niya usbon ang tuyo, munang iyang gipanumpaan. Hello? Makauwa ba kayo? Parehatong si Moira o si kinsa to? Pinahilak-hilak pas pagkasal. Pulo panumpa. No? Mabot bito ng time, humanin sa inyong kaminyoon, wa mo igugma mo, abot, og tagpulo ka tuig, wa pa mo igugma. And imagine mga igsuon, ako'y kaila, tinuod ni siya. Pastor ang iyang bana, siya po, magwalali. And in love jud kay siya, kinahigugmaan jud siya iyahang, uyab pa sila. So nagminyo jud sila. Sa first nila nga panagpuyo, wa pa sila'y baby, na-realize niyang wa jud dahil siya nahigugma. Nakabaton sila usak anak, wag yun siya naigugma. Hangtod nahimo nga ang kamagulangan niyang anak, 37 na ang edad. Wag yun siya nagugma. 27, sorry, 27. Imagine na 27, wala kay love. Pero kay nangalagad man mo sa Ginoo, giprove, gipakita ragyod nila. Nga wala nila gibati, pero gibuhat nila kay sugo man sa Ginoong higugmaa. And praise God, pila sila ka magsuon? 5 man siguro. Di ra na ako i-mention ang name kay posibilidad nagtan-aw pod sila karon. Katapusan nga anak kanang minupusal baby bitaw. Pagkatao gid atong anak didto pa nga murag wa kasabot siya sa iyang love sa iyang bana. 27 years nga naghuwat. Munang kanang pagpanumpa mga igsuon og pagpanaad, dili na siya ingong nagbase ra kas imong gibati-bati. Kaya kung nagbase ka sa imong feeling, wa ka nagbase sa sugo sa Dios, nagbase ka sa imong pagkatawhanon. Entiman ini, unsa imong gibati diha, giganahan ba ka, wala ba ka, buhatang imong gisaad kay gipanumpaan na nimo. Kung dili nimo na buhaton, sigurado nga kung lisod karon mas lisod pa inig abot sa panahon. Tan-awang panag-ingnan ni Jephthah ha, nga kung dili buhaton ni Jephthah ang iyang saad, bas dakong kadaot ang iyang dangatan. So buhaton na lang niya. Guol man tuod, lagot man tuod, sakit man kaayo. And then ang anak pod ni sugot, nahimo hinoon nga anak, sikat kaayos tibok nasod. Hangtod na sa atong kapanahonan karon. Gusto kang magpasikat? Tuman na si mong saad. Pag masinugtanon na si mong ginikanan, sa Ginoo, sa imong leader, anak, musikat ka. Wa gani nangandoy ning musikat niyang anak. Pero sugot ra gyud sa iyang papa ug nahimo siyang good example sa tanang kabataang kababayin-an sa tibuok nasod.
Gusto ka imong pangalan sundugon? Ma-GC ka suho ka? Mapil ka 700 club? Matestimony ka ni Tony Gonzaga? Ibalita ka sa tanang radyo, sa tanang TV? Ngayon nga na imong nabuhat? Muna yung atong gusto. Malipay kayo tang naiduhang mo like. Post ka dito, duha rin nag-like. Lipay kayo, hay. So, gipanumpaan gyud niya og iyang gibuhat mga igsoon. So mao kini ang duha ka butang nga dili mausab og ang Dios dili mamakak. Ang Dios dili mong kinsa na karon dihang naas imong mamakak na. Promise. Makak na oy. Karon palang daan baka ka na ka. Gaunsa ka gatuon bisag wa gud gahigda. Mao kini ang duha ka butang nga dili mausab ang Dios og dili siya mamakak. Dili mausab ang Dios og dili siya. So kung unsa iyang mga saad kaniadto, saad po ni nato karon. Kadi man siya mausab. Og karon maangkon pag yun nato kadi siya mamakak. Ang problema lang gyud di lang gyud ka matinud-anon niya. Mao nay problema. Napa bata? Busa kita nga nakabaton o kasiguruhan uban kaniya na dasig pag-ayo sa pagpabilin nga molig-on diha sa paglaom nga gitanyag kanato. Diha lang takutob. Amen? So, dingon diha nga ang atong paglaom, excited, buhi o hinam-hinam nga lipay tungod kay ang nagsaad dili mamakak o dili mausab. Hello? Ang nagsaad nimo ang Dios dili mausab o dili mamakak. Munang excited ka. Munang excited ka. Karon, Lord, pabor na gyud nimo ni tanan. Imagine na lang ha, ako lang ni siyang akoan tungod kay gikan sa medication ni mama naaman na siya PhilHealth. So sige siyang makuha-kuan sa PhilHealth, yang uban ay malasakit. Aw katong wa pa may malasakit ka didto pa man siya. Ni gasto nag mga 200 kapin. Unya ingo ko walay PhilHealth so naa na siya sa mga kay sige man nagkatunga nga no, halos katunga. Muabot na siguro mga 400. Na? Kay gamay ang diferensya, o subo na po ultrasound, x-ray, kinadagkuan na po kaayog pangayo. O niya, amo ra nang gipray nga Lord, after 21 days, mauna ni. And then, muabot yun na nga time. Okay mo na po. Walo biya to. Ba't kabalo mo mga igsoon, kanang gibutang ra gyud nako ang akong huna-huna ug ang akong kasing-kasing sa unsay gisulti sa Ginoo. And mao po ni akong gisulti kanunay niya. Ma, fighting ka? Iniglabang nimo ani magpagamit jud ka. Manugilon ka. Muon kang testimony sa Ginoo. Survive ka. Fight ra gyud ka. Fight ra gyud ka kay nagpray ko nimo. No? Munang ay na pula man ninyo i-appeal tog share tong unsa tong kuan dito kay nga istorya na may ato sa ko pod nga wife nga siya pod na puno na siya kaayo naglibog na siya unsaon mo to nga iya tong gikuan yan ingo ko nga dili man tingali to kuan analyson to nato tong ato ang kuan dito kay kung imo maguto siyang analyson mura tag napasagdas Lord tumutong kuan nya kay ang problema daghan magukay ni share ato no so mo tong akong gipa-delete na mo. Delete na kay kuan. Ang Dios magtagad man jud na sa tuwa. Di man gyud niya pasagdan kay mao man ay gisulti sa iyang mga pulong. Amen. Ang Dios na magtagad. So mo to nga confident ako. Pag ingon na nga September 13 operahan siya. Lipay ko oy. Wah! Nduta Lord. Human na jud. Human na jud. Pag usob nag-check up ni nga nang punog tubig ang baga. So need siyang i-admit na dayon. That is why kagabi i-admit gud namo. And grasya kay sa Lord pod kay dito sa hospital, wa pa kasod siya dito. Nanay ang pangalan kay naas dito si Nesel kauban ni Re. Salamat sa Ginoo pod nga nagbutang na siya Easter daan dito. No? Kabalo mo kaagi ni Easter? Nanadagi una dito and siya mo iya dada ang i-plaster nga dapat ano siya room na siya ikuan ingana. Grabe jud kaayo si Lord. And sige ko wala na ko di na ko magsigig huna-huna og unsa pa kay ang akong gihuna-huna
Kini, si Lord dili mausab ug dili mamakak. Kini magkaratol-ratol ta, magka-problema ta kung wa na kay saad nga gigunitan sa kinabuhi. Ha? Tanawan ang nasi mong tapad, ugapas binugha. Ngano? Walay basa-basas pulong sa Dios, magbuhat pagsayop. Hello? Wa na gani ka nabubuin, nagbulad pa kas adlaw. Unsa ka hinok? Potpot? Pinikas nga buwad? So need ka og pulong sa Dios. Ari ka gunit sa pulong sa Ginoo. And then sabta og ayo ang imong kahimtang karon. Unsay gisulti ana sa pulong sa Dios? Kay maybe sa nang labay nga panahonan, wala nato nabuhat ang ato mga panaad sa Dios. Unya pag-abot pagyud sa time nga nagresulta na ang atong mga buhat, wa pagyud ta kahinumdom nga naa di ay tay mga kasaypanan sa mga nanglabayng panahon. Kamong mga anak, kung doon na mo'y nahuna-una ang panumpa sa inyong hunahunag mga saad, ngadto sa inyong ginikanan buhatan na kay nakit-ana sa Dios. Pero di ka mo buhat, lain na po ng kasakit nga umaabot. Ing anak lang. Naa kay na promise nimo sa Ginoo buhata gid na. Kay kung di ka mo buhat, na lain na pong kasakit sa umaabot. Amen. Ako sa akong kinabuhi na ako ay nasultis Ginoo nga Lord, gikan karon. Atong time, it was July 16. July 16, manggod kanunin ako mapanugilon. Basta kay mo na ako minumduman. Ningon ko ni Lord, Lord, sukad karon ang akong kinabuhi gamito nimo hangtod na ni matapos. Bisan unsang kahimtanga. Anak lang. Anak lang. And then na-realize na ako, Lord, pasaylo ako. Kaya yes, willing kong magpagamit nimo. Pero kay tao ko, pwede kong mapakyas. Pasaylo ako sa akong panumpa. Pasaylo ako sa akong mga sad. Kamo usab. Ug naa mo yung gipang promise ni Lord. Ayaw gyud kay mo resulta ra bagyo na mga igsoon. Nasabtan na to ang mensahe karon nga kagabion. Kamo diri mga young people, ayaw mo pagkupitin, kompetensya ay. Ang kada usa ninyo mag-iyahay tagtuman unsay sugo sa Ginoo. Okay lang? Gitarist, para sa Ginoo, tuman. Tighinlo sa saog, para sa Ginoo, tuman. At ang mga papa, mga papa, atong buluhaton, tuman na juta. Kay, mga ni tawag man din sa Ginoo diri sa atong kinabuhi. Ang Dios magpanalangin sa kada usa nato. Let's bow our head. Mag-ampo ta mga igsoon. Father, thank you kaayo o Dios sa imong mga mensahe nga among nadawat karon, ang mga saad nga among naangkon. Ikaw ang Dios nga dili mausab o dili mamakak. Mao nga tabangi kami nga diha nimo mosalig sa imong mga saad o diha nimo mulaom tungod kay di man ka mausab. Kung kaniadto imong gisaaran natuman sa ilang kinabuhi, kami usab may mga saad kag matuman ni sa among kinabuhi. Kay bisag di mi matinud-anon kanimo, nagpabilin man kang matinud-anon sa among kinabuhi, O Dios. Lord, tabangi ming tanan nga di mi maglibog. Dili namo bayluon nga always mi nga musalig sa tao nya di musalig nimo. Maminaw sa tao, di maminaw nimo. Pasaylo kami ni ana. Karon tabangi kami nga ang among pagsalig og pagtuo among hingpit nga matugyan diha kadimo Ginoo. Wala mi angayng kahadlukan, di mi angayng mabalakad, di mi angayng mataranta, O Dios. Tungod kay ikaw nag-ingon sa imong mga pulong, dili ka mausab. Dili ka mabag-o Ginoo. Dalaygon ka, O Dios. Manindog tang tanan, ing na si Lord, Ginoong Dios ang kinabuhi ko. Ihalad ko karon kanimo. Hallelujah.